karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Mas maka-benefit pa ka sa kong lola. Galanti na siya sa kong mga suod. Come on, love. Isa ka na nga itong mga butang sa taas. Unsa man ang klasiya sa pagkababae si Miss Mara. Anong di man ni siya mauwaw sa iyang mga gisulti? Mura man ni siya dili babae? Love, Justine! Dali na! Gita na eh. Bahala na lang eh. Ako na rin siyang sakay-sakayan. Maumsin niya ang gusto ni Alice. Okay, sige. Mag-inartista lang una ako. Ati, uy. Sige, magkakapanghupaw, tubangan ng dubong baboy. Pasag di lang una ko, Romero. May gihuna-una lang ko. Akong tag-anon ang imong ginahuna, te. Bi ko na, be. Sige ko na, be. Ang saman. Kuan, si Abay Justin. Ha, nagkunahuna ka kung nakakaon na ba siya? Siyempre. Sus! Ganahan ba yung kaayos siya ni akong adobo? Sige lang, te. Kay ganahan masag ko. O niya, kung nawag na to, te, akong paibugoy nga, nagluto ka sa paborito niyang adobo. O ako'y nabusog og maayo. Ha! Naayaw na lang, uy. Adi, yun, te. Paibugoy lang ko natugod. Aron, madali o pauli ba? Usa ka simana ang ilang bakasyon. Kinahalang pasagdan lang una nato sila. Usa ka semana, te. Aw, usa sa kakasimanang way kadog, te. Uy, hilom di, Romero, uy. Ate, naunsam ka, te. Dagko naman ta. Mahimo naman tag magiskot anang dugdog. Na, husto na, ana. Ako magani, ha? Paminaw, te, ako, te, ako. Ako, gining ang tusod, te. Ngawa ko'y kadog. Kaya magpaabot yung kuni. Palangga, Carlin. Romero, may tingalin manguyab na lang kaglain. Uy! Ha? Ayaw, anak, te. Hindi ko ganang magluib ni Carlin. Luib, ano di ay? Uyab na daay mo nga nakasulti ka man, ana. Ikaw yun, no? Romero, bata ka pa. May tingali nga mo suway kag panguyab ug lain. Kay Oh, yung naman ka, te. Kaya unsa man. nabalaka ko sa kahimtang ni Carlin Romero. Nabalaka ko siyang gibating kasuko. Gusto ko nga nako kanunay siya duol nga makatambag niya. Te, lahi ra bitaw mo ni Carlino. Kuan man gud, lalain mo beauty. Lalain sa batasan. Oh, ngan anak magyud na. Sige na, kauna diha. Hutda ng adobo, kay magluto ra ko og para ni Justin ini pauli niya. Ay, kaon mong maayo. Love, kaano ba ayo? Okay ra ko. Ay lang kayo mapagtagad na ako. Garago din taong dili mo kung magtagad ni mo. Sige na, kaon na Tilawing adobo ni Granny. Mo na akong paborito. Parehas na gunahon na, no? Parehas sa lagtemplada si Granny ug si Alice. Oo. Lami. Maog yun. Sige, kaon pa, love. Te, mapuli ka sa boss. Dili na lang tingali, Romero. Ngano, uy, Kisa man na. si Justin man nanawag, te. Siya na? Hello. Hello, oy. Hello. Kumusta naman mo diya, bay? Okay raman. Magkisulti ka niya. Di man siya sa kong duol. Sige, bay. Ate, si Justin, oh. Hello. Kumusta na ka diha?
Unsa man nakakaon ra ka diha? O ara ka pagut mi ni Miss Mara? Uy, ang imong buko-buko ha, ati man na. Butangi gid og labakara kung sington ka. Kalma lang. Okay ra ko din eh. Ikaw, unsam ka? Nakakaon na ka diha? Ha? Mao maging paghuman na mo kaon ni Romero. May noon. Niyami sa probinsya o bugnaw kay ilang lugar. Mao ba? Mm. Enjoy na lang diha. Sagdi lang. Sa atong day off. Manuri sa tagnindot nga lugar ha. Ayun ang paguna-una ana uy. Alice. Kuan ka ng... Justin? Bay Romero. Ang akong hinayay sa luyo ha. Kuhaon niya to ha. Ay, gito kalimbi taon. Sige bay. Kay may isugo na ko si... May isugo si Miss Mara na ko ha. Sige bay. Bye. Okay, bye na. Sige, bye Romero. Okay. Ibutang na sa akong higdaanan ng akong linaban ha. Bye ha. Okay. Miss. Mara. Ikaw rin maglabas mo mga bulingon? Oo, ako. Kuha na ko to. Karsunis ra gud og t-shirt na ko ba? Tood. Ogma, musayo tag ato sa waterfalls. Pagdaog para kaliko ha. Oo. Sige, mga tog na ta. Ha? Asam ko matuog, miss. Mara. Sa guest room ka. Kanang tupad sa kong kwarto. Sige. Good night, love. Kihagkan ko niya. Kinuha ko. Tabangin taon ko. Ilikay ko sa tentasyon. Hello? Ate, ugma na ko magpadaog kwarta ha. Pero ako ning bahin-bahinon kay dako-dako ni nga kantidad. Carlin, Ano day ka? Ano nag-uwal nga naman? wa. Gimingaw lang kay ko nimo day. Nabala ka. Ay, lagi ito pala ka na ko, te. Fighter ni imong manguhin. Pero ikaw ra manggong usa diha. May mga kauban ko sa kontrabahoan. Ayaw ka pala ka na ako. Asa man jud ka magtrabaho, be? Sa usa ka parlor. Mao ba? Pero may tingali nga ikaw ang mo plano sa tindahan nga imong gustong tukuron, Carlin. Ate, para nimo ang tindahan nga akong ipatukod. Busa ikaw ang angay nga mo plano anang tanan. Oh, Carlin. Ano nihilang ka? Gimingaw lang lagi ko nimo. Gusto ko makakita nimo, day. Nga makagakos ko nimo. Ate, gimingaw ko nimo. Sa imong pagatiman ako. Pero di pa na ko kaya nga mutuno pa na nila. Kay labas pa sa kong panumduman ng tanan. O niya natingali ko mo ana di ako. Kung mamatay na nga itong amahan. Carlin. Sige ate ha, bye-bye na. I love you. I love you, Carlin. Kunahibaw ka pa lang sa tinuod, Carlin. Kunahibaw ka pa lang. Oh, wow! Justin, tanawa. Nindot kayo ang waterfalls. Miss. Mara. Elang ko bira ha. Justin, dali. Mga ligo ta. Di lang ko maligo, Mara. Ano? Dili pwede. Kinahanglan na ako ikauban nga maligo. Kaya dili ko ka maumulangoy. Ha? Hapit tabi ako malungos sa una sa bata pa ko. Mao nga, mahadlok na ko maligo og dagat or waterfalls nga ako ra. Sige. Ubanan ta ka pagkaligo. Ate. Ako na ning itanong ang mga puti nga rosas. Asa ka gustong ibutang ni? Ilinya lang diha ng dapita sa my garden. Ganahan si Ma'am Carla anang puti nga rosas. Ate. Kuan ba? Unsa man ka na, Romero? Dili ka kulbaan nga nagkuyog kanunay si Miss Mara ug Justin? Unsa? Ug anong kulbaan man ko? Kuan ba?
Lalaki man si Justin te, parehas na nako. Oh, lalaki bita. Oo, ako, in love ko ni Carlin. Oh, imo naman nagisulti nako. Sige naman imong gisulti. Ug imo sa nagipamatod anako. Hangtod karon, wa pa man jud ka kapanguyab. Mao lagi na te. Ako te, lalaki ko. Unya te. Kana si Miss Mara. Wa man ipakialam sa iyang porma bisan sa tubangan namong mga lalaki. Ha? Ako te ha, isip lalaki te do. Maglain magyud akong buot kung makakita ko ni Miss Mara nga hapit na lang maghubo diya sa swimming pool. Ha? Nakasabot ka sa botong ipasabot eh. Klaro ha. Ay, sige, luding sa nimo ti oy. Atong klarohon ti ha, kana si Miss Mara te, dako ng tentasyon ng mga lalaki. Kay gawas nga gwapa, sexy, igaton pa yun. Mao na nga, maglain yun ang akong buot nga, magkakita niya. Onya. Unsa may labot ni Justin ana? Dili ka maglain sa ang buot ni Abay Justin te. Kung makakita siya ni Miss Mara nga, pataka lagwara. Ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!